Nawag ba? Agay, nawag sa mini-mini. Hello? Di na lagi ko ni mo lagi kay hagbayad ang udab, pero wajud ka mo hatag sa mong gayon ako nga. Ako ang tanduha ba? Di na lagi ko ni mo. Hala na kay. Oh, bitaw. Kung saan ta na, uyab gani, naagiri mga something nga mga nabas, pagsalpak ba? Hindi man kapong kapangilabot. Ilan ta katuig, abot tag 20 katuig na, wala gyapon. Sinako. Hey! Asa ito na? Asa ka istorya mo kaaway mo Oh, sa. sige na mag-away kasaba naman uya biyahe na yun sa. Wala kay. Di nako nimo. Ato tayo. Una nito kay istorya pa ko. Tinita niya. Sapot ko ani. Biyahe na yun. Kapapadaan ang uyab-uyab nga. Kasi una nito. Ay, hinungdan. Ha? Di nako nimo lagi bahala. Bahala ka niya. Kung sa pa ka diya. Muligid pa ka diya. Ano jud ko nimo gyud. Oh, anong day? Hiko pa ka diya. Oh, kamatay na din ako. Anong day, lubong tiga. O din ako eh. Agbayra, luod ako maayo. Huwag yun. Ikaw na lang bot, uy. Anong day, hindi tawag lain eh. O sige. Matay na. Asa man naman kauban sa singa? Ha? Nawa man sila? Abot Daw naman diri nga. Tambay naman diri. Nawa sila kay ano. Wa man nimo nakita, mo nawa. Kumao sa ka. Bait ka kayo ba? Pinabayuhan to nimo. Kay mari to sila dire. Di ba kay? Makita nimo. Di ako matinga ko kay usay ko. Nagkuha to diri magtapok mo tanan god. Oh. Karon aksa mo yun. May diri sa bayan ba kay hangin kayo. No? Hangin kayo. Oh. Ay milagro kay mga buang nga asar sila. Ano? Umore. Ang kato sila mura tug buang no. Milagro pero buang to. Di sa doy ko. Ikaw ba? Lain ba? Ug naa sila, bay kay tao. Wa sa ing buang. Ana man ni. Ako na to sila. Mayo yato nila. Ngara dia. Ano mo nga magtangkuko ni mo nila ba? Pangtangkuko niya. Kantay ko. Uy. Oh, pre. Kaya to amigo ba? Ha? Kayo. Sige mo to. Ga, tawag sa uyab niya akong dadoon diri kay di mo kuyog. Mo ba? Sige naglalis ng uyab niya nga. Ato dito eh. Sa dadoon diri nga. Ato dito kay. May problema na Ngano man? Jam da. Sig panawag siya uyab sig lalis. Naglalagay ako diri di mo kuyog kay una lang ito. Sapot ba? Kasabot. Ay, kung gina nga biyahe na mo uyab sig sapot ka na. Kasabot ako na oy, kanong usay kay awan na to. Na. Happy na biya Valentine's ba ya? Kuha na to. Oo. Amo kumapat so siya. Oh. Mamay, asa mo siya? Jam diri na. Pati ko una lang ito. Gian mo dito. Oo, dadoon ako diri kuyog kay. Saan mo siya ma? Wala kasabot ako to. Usay Padaan mo kay yung uyab nga. Kasabot ako sa awan na to. Anam ya. Mayra bag kuan, tao ba ka na yung uyab ka? Sige, kasi siya. Ay, dali ko. Istorya. O sa to siya? Tao man kato siya. Siyempre yung uyab tao Sa sa tanan na, yung uyab tao ba ka na kay. Ilab kasi na. Dilap dalo. Panawag ba? Kada kuan. Okay, say mo na kato si amigo na to. Mo si Crispin ba? Mao na diha. Dadoon ako diri. Basin og katong kwan. Ato ti siya gihangyo. Wa sulod uy na tuguti ba? Mao lagi Oo. niya. Karon ako Balik tayo. ato haton. Oo, Hapit na. Oy. Binag. Ay, pre, o dala. Ha, pre. Kawan. Lagi ko mo tambre, sige sa puta na ko ng pre. Ngon. Sa gaway mo sa kong kuya pre. Daw lagi sulti niya. Yaw-yaw ko na. Grabe. Lagot ko kay dugay ni kami anak yung mga padong namin mga 5 ka tuig. Pero wajud ko ka kuan pre oy. Mo ba? Birada. Grabe di ko mo to, oy. Simple kayo. Ikaw pa. Sapot ko mayo. Sus, Di na ko siya. sa To ka di. sus. Lagi dai. Kumaw lagi ang isulti niya. Yaw-yaw ko ka. Wag yun. Lagi mo Tingin na. ganito. Biyahe na ay. Sige. Si panawag niya. Wa gyud ni. Ayaw sana, pre. Ha? Unya ra, kuwat lang kay basta madugay na. Sapot ko may lagi. Ay, sige, Sama kayo. Ya. Posible ba kay? Ang ako yung problemahan ni pre kay. Nakuy mo duha. Oh. Check in me. Tani soda mi na. Pagsuod na mo dito sa kwarto. Ako sa gibuan. Gipanti ba? Hupo na ko sa panty pre nga. Ano may nakabuta nga. Do not enter. Mo ba? Do not. Ya. Patak ba? Do not enter. Do not enter ko pag bira nga na may do not enter. Mga asan himo, oy. Banga. Tanga kay ka. Aron makasud ka. Kana imong brief gibutangan ta imong police patrol.